Arong pagdasig sa mga Oponganon nga magpabakuna gyud batok sa COVID-19, lokal nga kagamahanan sa dakwen sa Lapu-Lapu, may apod-apod og mga leaflets samtang bisan pa man kung nalangan ang pag-abot sa mga bakuna sa simulation na gipahigayon na COVID vaccine sa dakbayan na natigayon gihapon o matigayon gihapon og mga adlaw. Si Luan Mirondina adunay live report. May Yes ba, bisan pa man kung why definite schedule ang pag-abot sa COVID-19 vaccine, apan padayong gihingusgan sa lokal nga kagamhanan ang info drive kabahin sa naasong bakuna. Gipangunayan ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong-chan ang pagpang-apod-apod ni ining mga leaflets kabahin sa COVID vaccine sa merkado publiko sa dakbayan. Ang lokal nga hagamhanan nagpaimprenta og libuan ka mga leaflets aron mapasabot ang kadaghanan ug matubag ang sagad nga pangutana kabahin sa COVID vaccine. Lakip sa giapod-apod ang mga leaflets usab kabahin sa measles, rubella, polio vaccine. Unsay atong buhaton samtang magpaabot sa bakuna? Unsa ang posible ang nga epekto sa bakuna, ha? So i-share na nimo sa mga kauban para kibaw sila unsa na. Hinuon pipila sa mga nahinabi sa RTV Balitang Bisdak, andaman nga magpabakuna batok sa COVID-19. Kay para protection sa atong lawas, kung asa ta paingon para nako nga mangumpra gani diri sa merkado, o dapat lang magpabakuna lang ko. Ano magpabakuna mo kasi Para malikayan na pang COVID. Samtang gipahibaw sa mayor nga bisan pa man kung wa pay klaro ang schedule kung kanus amo abot ang COVID-19 vaccine alang sa mga frontline health workers, padayon gihapon ang simulation ugmang adlaw sa Paho Gym. Ang lokal nga hagamhanan una nang mipadaog suwat sa Department of Health nga human sa mga frontline health workers. Isunod sa pagbakuna ang mga frontline essential workers sama sa mga drivers ug vendors. Inay unahon ang mga senior citizens. Ato nang tanawon kung unsa man ang ipauna sa ato ang DOH, no? Kung ipauna nila ang mga frontliners natong dili mga health workers, pwede sad na moy ato ang anyway sayo na nato pagpatawag sa mga tao, no? Nga moy ato ang i-dry run nato sa atong simulation nato. Bab, mga alas 4 karon lang yung hapon gipahibaw sa Lapu-Lapu City PIO nga giuswag na ngadto sa Marso ang simulation sa COVID-19 vaccination nga nakaschedule unta og mga adlaw. Kini human naka-isolate karon ang kadagkuan sa Lapu-Lapu City Health Office kay may pipila sila ka mga personnel nga nagpositibo sa COVID-19. Bab. Dahil salamat Luan Mirondina sa imong live report.